ikatulong nga sunog karong semana ha, ni Olbo sayo kaganiha. Nag 20,000 pesos ang Christmas bonus sa mga regular nga empleyado sa Kapitolyo. Ipaayo na sugod karong buwana ang mga pagdalang sa Subo nga nadaot sa linog ug bagyo. Mastermind sa pagtuloy sa 2 ka milyon ka pesos gikan sa usa ka negosyante nadakpan sa kapulisan. Na record sa CCTV ang aktual nga krimen pagpatay sa usa ka pulis dito sa Karkar City. Mga babae gikilig sa hubo ng mga lalaki na midagan sa tinuig na Oblation Run. Ayong hapon Sugbo, Kabisayan ug sa uban pang mga dapit nga maabot ning atong tulmanon. Ako si Frank Malilong Jr. Ihatod namo ang mga napunang impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Nakuha sa CCTV camera ang tibok paghitabo sa pagpusil patay sa usa ka pulis sa Dakbayan sa Karkar. Duha ka suspect ang nadakpan apan pulos nang himakak na sila ang responsable sa krimen. Panimaos ang motibong gisubay karon sa kapulisan. Andrea Patania, Sugilimi. Eksklusibong nakakuha ang News 5 o kopya sa closed-circuit television kung CCTV footage sa dugoong insidente sa pagpusil patay sa pulis na si T.O. Juan Felicissimo Unabia din sa Maydan J.P. Rizal, Poblasyon 2, Dakbayan sa Karkar ni atong Miyerkules sa gabi. Alas 8:05 sa gabi, makitang naabot si Unabia sa maungdan aron muatang og bus padung sa syudad sa Sugbo alang siyang 10 PM shift sa Mobile Patrol Group. Alas 8:07, milabay ang duha ka lalaking luwan sa motorsiklo nga mihunong atbang sa gibaruga ni Unabia ug adunay gihulbot sa bag. Aduna dayon laing lalaki nga miduol sa nagmotor ug adunay gitudlo. Gituuhan nga misenyas ang maong lalaki aron di usa buhaton ang krimen, sanglit aduna pay patrol car sa maong dapit nga iyang gitudlo. Tuod man, milabay ang patrol car pag alas 8:09. Humaniini, makitandayon ang usa ka lalaking milabay ug adunay gipasiga sa pag-abot niini sa tungod nga gibaruga ni Unabia. Alas 8:11, miabot ug balik ang duha ka lalaking nagmotorsiklo ug midulit pagpusil kang Unabia. Ang mga tao sa palibot nanagan sa kahadlok. Usa ka minuto ang milabay, nangabot ang mga sakop sa Karkar Police. Gituuhan nga panimaos ang motibo sa krimen tungod sa kamatayon sa usa ka Mario Alejado ni atong Disyembre sa miaging tuig. Igagaw ni PO1 Unabia ang tag-iya sa motorsiklo nga gisakyan sa nagpusil kang Mario Alejado nga usa ka Oswald. Tungod kay wa na ikita si Oswald, si Unabia na ang napahimungtan sa panimaos. Nagtingkagol karon sa bilangguan ang gidudahang duha sa upat ka mga suspect na nalambigit sa krimen. Positibo silang giila sa mga isuon ni Unabia pinaagi sa CCTV footage. Sila si Marvin Benoya 31 ang giila nga driver ug si Juanito Linggatong ang gitudlong spotter. Apan ang asawa sa biktima miingon nga wa pa siya matagbaw. Next emotional gyud nako ma'am, nalipay ko sometimes di pagyud kay di pa kompleto dapat sila gyud tanan o manubag gyud silang tanan kung kinsa man gani gyud sila. Maragid na ako dili ko magdaghag istorya. Ang duha ka suspect nga gidakop sa kapulisan, trabahante sa usa ka Bienvenido Alejado, igsuon ni Mario Alejado. Ang mga suspect nga si Marvin ug Juanito pulos nang himakak nga adunay kalambigitan sa krimen. Biro, tumis ka natin si Katimi. Nani ang nandangatan. Hindi mo yung magdaham. Maunin ang dangatan eh. Umigibuhat. Di atumis sa balay. Tungig kayo na. Nakikikasal din ako sila eh, ma'am. Lagi na ilang istorya, ma'am. So, ako, pwedeng mo patag sa mong kagalingon, ma'am, at kanyang pagtitipay mo, bakit may nakasahan ang pagsulti na mo? Kaysa, pag kuman sa itabo, anong itabo ka ng gabi una, yan to may pulis dito. Na, eh, pangita mo nga, ang pagtitubag lang sabi, nangyo lang sabi nga, nangyo man ang pulis na kuha nga, kanang feeling ko nang kuhaon, labuto nila, kung nangyo testify na mo,
Nagpaabot sa sabi kay di kay gusto mo supak ko ng balaod mo gusto mo ka ng perfect pinabuhi ba maglakaw ka ng lita maging limit. Andrea Patenya, News 5. Ningaw og ngit-ngit daw ordinaryong buhatan lang ang Karkar City Police Station diyang nihimo og follow-up ang News 5 team kagabi sa nitabong pagpusil patay ni PO1 Felicissimo Unabia. Kagahapon, girilibuhan sa pangu sa Cebu Provincial Police Office ang hipi sa maong istasyonan tungod sa daghang kaso nga wa masulbad. Ray Pasaporte, Sugil Limi. Pag-abot sa news team sa police station sa Dakbayan sa Karkar, mao'y nisugat ka na mo ang kangit-ngit sud sa police station. Ang puntahan, giablihan lang o gamay. Sa among kahibong, nga dayon ni makakuha o video footage. Diha na ni makakuha nga gikasigaan na ang sud sa police station. Sa among pagtuo, nga giputlan o kuryente ang istasyonan kay sa palibot ini, nagsigaman ang sugang dagitab nun. Dihang gidoon, wa pa gani ni kaabot sa puntahan, dihay tao nga nagdali-dali og panghipo sa kutsun. Pagsud na mo sa police station, walay bisan usa ka pulis nga among nakita. Bisan gani ang lingkuranan sa desk officer on duty. Among gilili, gisampit, gipangayawan og kapahuran, apan walay bisan usa nga mitubag ka na mo umidoon. May pulis, sarang buok, pangakita. Kaya yung pag-abot na ito, dire. Namahong eh. Moralin, nagtuutan na naputla na sila kurenta pero pagkita nila na sa ato sa kilan ay dali lang pasiga ni ilang police station pero mga 15-20 minuto si Talamot huwag niya atubang na itong police wedding officer so na yung magpablater na yung manawag na yung alarma isa may mo responde so kahit kayong paminaw naunaon niya Usaka Siyudad police station sa Usaka Siyudad pero ay police yun siya tama katuo nga silang tanan gid kuna sila gila ka orang orasa kasi bakong doon ay bakong sulungon o rin may musong yun sa may mudib doon may police dito doon pero wala tabang ang usa ka syudad sama sa Karkar mas daghan na assign nga pulis kun itandi sa mga kalungsuran nga doon alay minimum nga 22 ka pulis apan sa among nasaksihan pasado alas 12 kaganinang tungang gabi sa Karkar Police Station posibleng nag-silent protest ang mga pulis human girilibuhan ni Police Senior Superintendent Noel Villama ang hepe sa Karkar City Police Station nga si Police Superintendent Ricky Dililis kagahapon kini kay matud pa dili lang ang kapakyas pagsikop ni Dilines sa mamumuno ni P1 Felicissimo Unabia kung dili mas daghan pang mga panghitabo ang wa masulbad sa maong opisyal. Ray Pasaporte, News 5. Ang paglambo sa Dakbayan sa Karkar mao ang gitumbok na hinungdan kung nganong misa kausab ang kriminalidad sa maong siyudad. Gitangtang na ang hepe sa kapulisan o gibalik ang karaang hepe niini. Mubalik si kapatid Andrea Patenya. Human sa dulaan o sa katuig na paglingkod, gipulihan ng hepe sa Karkar City Police Station nga si Police Superintendent Ricky Dililis ni Police Chief Inspector Teodolfo Manata III ang kani hepe sa maong istasyon. Maisip na nagbaylo ra sila og pwesto kay si Dililis na sab ang upuli sa pwesto ni Manatad, isip Chief of Operations sa Cebu Provincial Police Office. Si CPPO Chief Police Senior Superintendent Noel Guillamac mismo ang nimando sa relief order ni Dililis tungod sa giingong sunod-sunod na nga krimen nga nahitabo sa Karkar nga wa pa masulbad. Usa ka desisyon nga girespeto ni Dililis. I welcome his decision since he's my superior, di ba? So whatever it is, I have to work. Ganun talaga, officers come and go. Giangkon sab ni Dililis nga di malikayan nga masakitan siya sa maong desisyon. I'm just ano naman, di ba? Human, di ba? Sometimes we feel different, di ba? But then I will take this as a challenge in my life as a police officer. Tao lang tayo, di ba? May damdamin, marunong din tayo masaktan.
Ni padayag kini nga wa siya mo kumpiyansa sa iyang trabaho ug gani sa napo ka murder cases nga nahitabo sa dakbayan sa Karkar karong tuiga, tulo na ang iyang nasulbad. Gibasol ni Delelis ang paglambo sa dakbayan sa Karkar nga mao'y hinungdan sa pagdaghan sa kaso sa pagpangawat. Apan kun hagbong ang grado ni Delelis kang Gilyamak, pasado kini kang Karkar City Mayor ni Sepuro Apura. Daghan man sa mga accomplishments na ang katos yang sa local elections, sa barangay elections, unya celebrate sa fiesta, daghan mga activities. Napoy mga crimes na tabo pero nasulbad apod niya. Adunay hagit si Mayor Apura sa bagong Chief of Police. Trabaho doon to work hard. Unya nakuha lang sad na mukhat sa pasabot na to na mutabang yun na to sa atong siyudad sa Karkar, mutabang yun sa gobyerno. Ngayon kaso mga na yung mga badlumong na ilang mga parente, ilabarong mga silingan, ilag ng badlumong daan. Focusing on the solutions of mga crime incidents, the A project sa ato ang PNP, and the police presence in highways and schools, especially those converging area of the public. Mensahe sab sa mayor sa Karkar City ngadto sa mga lumulupyo nga di lang trabaho sa kapulisan ang pagsiguro nga luwas ug hapsay ang ilang dakbayan. Gikinahanglan sab sila nga mutabang pinaagi sa kanunay nga pagtuman sa balaod ug sa pag-report kabahin sa mga illegal nga binuhatan ug sa presensa sa mga kadudahang individual sa ilang mga dapit. Andrea Patenya, News 5. Patay ang usa ka gituohan drug pusher human musukol kini sa mga operatiba sa City Intelligence Branch sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Mga kaubanan ini na sikop. Ryan Sorote, Suginlimi. Napatay sa kapulisan sa dakbayan sa Lapu-Lapu ang 24 anyos nga si Harold Van Abad dihang suwening misukol ato sa Bybus operation kagahapon sa hapon. Naitabo kini sa zone na to sobre kaliwisan dang dakpunon na unta kini sa mga operatiba sa City Intelligence Branch. Armado og kalibre 45 nga pistol ang namatay kinsa naigo sa iyang dughan. Kilog niya nya mo sukol sa atong operatiba, so wala nang choice ang atong operatiba wherein to engage the particular person. Nasikop hinoon ang makauban ini nga silang Joseph Sumalinog Inihaw og Candido Mantos Jr. kinsa mo mga subject sa operasyon. Nakuhaan si Mantos og 38 nga revolver og kini mga dagkong pakete sa gituhang shabu og halin ni ini. Danabana sa kapulisan nga nasa 70 ngadto sa 80 gramos ang na-recover nga mga shabu gikan sa mga suspect nga dunay street value nga tunga sa milyon ka pesos. Have you considered this Candido Mantos, Lupal Mantos Jr. as a level 2 drug pusher because so he's a big player division of Lapu-Lapu City. Duha ka simanang higi-surveillance sa grupo o nagipahigayon ang bypass operation. Nasikop sab sa samang operasyon sa Sityo Litub ang 73-anyos sa si Rodolfo Sumalinog ug laing minor de edad nga giingong kabanay ra usab ni Mantos. Ryan Sorote, News 5.